Yes, okay, kag sunod nga adlaw. Once again, naniyaga po ninyo nga lagad sa kangin at Font Pie, Barili Morales. And then my partner kaya pong wala in si Juan Ditayad. Asap kita ha, always say a prayer. Ako sa niyong pagmusta si Lorna Abria. Abrio diha sa Tubigon, no? Bohol. O sa tanang taga inabangga niya po, no? Makita ta diha. Magdrama mi diya sa Ilaya, no? Sa ilang alam politiko. Ilaya, Inabanga, Bohol. November 29. Okay. Karon murag November 18 pa man ta. Okay. Magkita ta diha, ha? Kumusta ka man tanan sa taga na Inabanga ug tanan taga Bohol. Og ni ingon sab ni Migala ni Kuan ni Riman, no? Riman Valieser diha sa Antikira, Bohol. Kumusta? Amo taon ng driver. Itong pag ginakuha ni mo spear. Ala? Sige. Ang suwatan po rin itong hatagan ng pagtaga, no? Pinadakin sa kasawan sad. Nga magpaila lang sa ngan, nga Marina. Natural magitingaling mahitabo nga basta asawa na gani ang magpada sa ilang kahasol, bana gid na mo'y hinungdan. Morning nahitabo nako. Murag gitaken for granted na lang ko ning bana nako. Daw gipakaway bili na lang ko ani niya. Nakahukom gud ko nga kitkiton ko baka ring dunggan sa kong bana. Wa pa man gud mi anak ug mao ni ang mga panghitabo. Marina! Marina sa puting baybayon! Marina! Oy! Ano ka na, Leroy? Sigit-sigit mo ka sa kungan. Naunsa ka, ha? Marina! Marina! Mano ka, uy, Leroy? Nabuang ka na? Kuan lang, Mark, hinindom lagi ko sa drama nito sa radyo. Sa bang dramaha ba? Katubad drama nga si Marina sa puting baybayon. Unya, magsigit-singit ka na, diha. Imagine na nako nga ikaw to. Ilom! Ulos ka lagi binuang da. O sabay binuang, oy. Nga tinuod magining akong sulti Nahibaw nimo. ko, Leroy. Ay na lang ko nimo, ay na lang. Unsay na iba ka, nga unsa man. Gibaliwa na lang ko nimo, oy. Uy, ano ba to, baliwa? Ay, naku naman. Naku naman si mong mata. Tuan na, sugod na. Klaro, kaaro. Unsa may nakaklaro, ha? Para nimo, ako mura lang kong bakya. Unsa? Mura lang sa kong payong para nimo. Nga naman, ha? Kaya nga nung murag bakyag, murag payong. What do you mean, ha? Mahinumdum lang ka basta mag-uwan. Never. Nasayop ka, Marina. Importante kayo sa kong kinabuhi. Ay na lang ko ni mo, Leroy. Klaro kaayo. Ni adto man sa tong kasal, nakahinumdum ka, ha? Ngaon sa man lagi? Imo kong giuli sa kong nanay, nakahinumdum ka ba ato, Leroy? Let me see, ha? Nakalimot ko da. Og nakalimot ka, pues pahinumduman ta ka. Mauni ang nahitabo. Oh, niaman ka, Leroy. Kumusta ang bagong kasal, ha? Kumusta, Leroy? Okay ra, nay. Ha? Unsay okay ra? Nialang ko, nay, kay... Kay unsa, ha? Kay unsa, Leroy? Iuli na ko ang imong anak. Unsa? Oh. Unsay iuli? Nganong iuli man ni mo taon, do? Pwerte labaras kong unay. Ha? Unsay labat? Nganong naglabad mang umo? Grabe imong anak, nay. Nagsimang Unsay grabe imong grabe, anak. ha? Unsay grabe? Grabe makatuwang-tuwang pagkagabi na. Grabe hiyod-hiyod. Maong naglabad ang ako, maong nang iuli ko ni mo, eh. Ay, naunsa ka ba yung taon? Ay, bahala na na, ay. Niray ka na, radi, ay. Ay, unsa ka ba yung taon, ay. Nakahinumdum ka ato, Leroy, ha? Nakahinumdum na ka. Mao ba? Tawa ka lang da. Tarong mo kang pagkabana, ha? Ngay uli ko nimo tungod lang sa moong katarungan. Grabe ka manggod kay Marina, oy. Nihiyag masantiyan ako. Imo lang tali limbad-limbad. Oh, mong gidagat ko. Pulos ka lagi binuang. Sa binuang, nasayop ka, Marina. Wadyo ko magbinuang nimo. Ikaw kay noon. Gibutang ko nimo sa kalibog. Kung sige butang sa kalibog, ha? Nga naman ko, no? Ha? Nakalimot ka? Ha? Giunsa ka mo pagbutang sa tumang kalibog? Ha? Nga naman lagi ko, no, ay? Paminaw, mo ni nitabo. Naggibutang ko nimo sa kalibog. Dahil gabi niya na, gabi ha, timanig yun. Once upon a time, gabi ito. Ay, Dong Leroy. Dong Leroy. Leroy Sinta. Ano ka ba din, Marina? Noon sa ka ba, ha? Magduwa-duwa, tapi. Si dua-dua. Murata mga batang gagmay. Sige na, Dong. Magduwa-duwa, ta, please. Ay, ano sa may itong dua-duaon, ha, Mar? Magduwa-duwa, tagtago-tago. Tago-tago. Unya, dakop-dakop sa dayon. Oo, mao na diha. Tago-tago, dakop-dakop. Niyog madakpan ti ka, unsa may premyo? Basta madakpan ko nimo, imo kong Gergeron. Unsa? Unsa to, Marina? Basta madakpan ko nimo, makitaan ko nimo, imo kong Gergeron. Uy, ug ang lisod, anak Marina, ug di ka makitaan.
Ugmain mo ang pagkatago. Makita na lagi ko nimo kay anak man ko magpasalipod luyos aparador. Angas ka. Klaruha. Klaruha na lang na Marina. Ayaw na lagi pasubagil pa. Klaruha lang una na. Gihugkon mo sa kalibog, ha? Ay, litong-lito na ako eh. Pwah! Ug sa among panagtiayon og sa akong bana, dunay mga higayon nga mabalaka sa taba. Kay kinikod si Leroy nga akong bana, kusukay mo inom, manabako, manugal pas manok. Mong day adlaw na sad ana, dabang parayg ang akong gibuhat ngadto sa akong bana nga si Leroy. Leroy, dong Leroy. Ano ba, Marina? Ano? Leroy, sinta. Nga na lagi ay, epyo tok. Ah, Unsa ba na? ang Leron ni Leroy loyal. Not around the world. Nagtang twisted pa niya. Unsa ba imong tuyo nako, ha? Kuan ba dong, karon Oh. ba nga minyo na tamangutan ako nimo? Shoot, unsa ba na, ha? Kuan ba dong, makabiya ka ka sa pagpanigarilyo? Ang anong dili man ka? Magbiya, kasayo na ng biya. Ay, salamat! Makabiya ka, salamat. Unya ka nang makabiya sa ka sa pag-inom nimo dong. Kadara di ay, anong di man ka makabiya. Ay, salamat taon. Unya ka nang makabiya sa kasi imong pagpanugal dong Leroy. Biya, oy, kanara di ay. Unsa pa imong biyaan dong Leroy? Bisag ikaw, biyaan ta pa ka. Ay, malagi ko ako misunod. Ay! Og tungod ni atong tinubagan sa kong bana nga akong nabati gikan niya, nagkaaway mi, perte na kong laguta. Pero bisag nagkaaway mi, ingon sa baliwa lang gihapon niya ang tanan. Sa? Hmm. Ha? Makabiya ka din ako, ha? Makabiya ka din akong liruya ka, ha? Ay, sus, nga nung di man ka, ha? Nga dagko naman ta nagkita. Kung mauna ulayas ko, mapauli ko sa amo, biyaan ti katawahan na ka. Biya eh. Oh, kanapay, mamuhit ang anak lang tao. Sus, pagkahasul! Oh. Ikaw no, kay bao ka sultian ta ka ha? Nagbasol ba akong naminyo ko mo tawhana ka? Sangko sa langit ang akong pagbasol! So, andin, ha? Decide hiya. Hukom da yun. Mupauli ko sa amo, mupauli ko sa akong ginahan! Ayun na. Ayun na. Sige, sige. Hala, pauli, pauli. Pauli si mga mahan nga mo'y nagpadako si mong kabukugan. Oo. Biyain nin tao, moontay bupaburot si butihan. Be! Kagaw! Grel! Ihubanggan si Inday sa puson. Okay, wa may aso nga makumkum, nasakpan gud nako ang akong bana sa kadugayan nga nagduwa day ni og kayo sud sa among kaminyoon. Nagmata lang kog buntag. Unsa pre? Dunay gistedi akong bana? Oh, mare. Sigon sa ako ni Wawaan. Mga 18 anyos. Sagbay luwag. Sa sagpay luwag di ay ha? Lupig si Gili Dilmar. Kay si Wing 23 o si Gina 26. Ah. Kanang yung ba na 18 anyos. Kuskuson, putir, magkaibahan murag butong pakwan. Butong pakpan. Ano malituhan na? Bantugra nga usahay lain ang bahos and perfume. Oh, sahay. Una mare. Unsam day baho sa perfume sa imong bana nga nasimutan mo. Humot kaayo pre, uy. Kuan, murag kuan tong perfume unsa gid ngan, ha? Humot kayo mare. Humot lagi kaayo pre. Ay, husto, kuan angan sa perfume, Snow White and the Seven Dwarfs. Humot kayo ng perfume mo mare. Snow White and the Seven Dwarfs. Pero hinuon pre, dahil gayon nga nimaho ang perfume sa kumbana. Kuan to mare. Namatay ang usa ka duha. Daan palagi ko. Mao to nga pag-abot sa kumbana, gisudyaan ko dayon nga nagmatalan dai kog buntag, 18 anyos pa, sagbay luwag pa. Ni ana ay, niabot ang hangul. Karon, masira bitong kurte ni mo tawhana ka. 18 anyos pa, walang ko'y kalibutan, no Jolina. earth lang ko, karon kagyud. Uy, Marina sa puting baybayon. Karon pakakita nako, Kasiga si mong mata. gicharge ko ni. Uy, what's the matter in the blow, ha? Ha? Iso kayo, murag bagyong lawin, super typhoon, nga dunay gikusgon nga 222 kilometers per hour nearly circle. Leroy, mapatay ta katawhana ka. Ngano ka, Marina? Naunsa man ka, ha? Ako, mangutana ko nimo ha? Hmm. Ha? Mangutana ka? Mangutana ka? Ah. Ay, naunsa ka man taong liroy-luray aya ka. Ngano ka man lagi? Stila, nagmatalan na kong buntag mo. Hmm. Nahibaw na ko, karong pag-o pa lang nga dura na kay gikastending 18 anyos. Oh! Wala dyan ko'y kalibutang liruya ka, doon na ka na 18 anyos. Di ay! Nasayop ka, Marina, nasayop ka! Sinasayop ko, nasayop ako, ha? Di na 18, 23 na! Unsa? 5 years in the making, hapit na mo apas ni Gili.
Nakabantay ko sa kumbana nga ako ragyoy masakit sa dughan ug gibaliwa lang sa kumbana ang tanan. Ug day adlaw nga dili nagpalita nako ang among silingan bahin sa kumbana. Unsa mo? Kita ni Leroy? Kanang kuan pa rin na, klaro jud ka Wa jud ko masayop. Si Leroy gito. Unsa may imong nailhan sa kumbana mo? Na, dako kay ilong. Grabe naman sad. Nya tuas beer house? Naginom-inom. Pulbida, kana na ba mga mamors ka to sa beer house, oy? Mao ba? Pagpatay-patay, marina na unsa man kay. Tingali mabiyaan kasi yung bana. Mao ba? Pagisog yun. Patay sa nimog lihok, oy. Hello na mo oy, naday patayng mulihok di ay. Patay. Ug ang akong gibuhat, misumbong ko ngadto sa akong inahan bahin sa gibuhat sa akong bana. Kung mao ka na, pangitag paagi nga dili maibug-uglain ang bana mo. Unsa may akong buhaton, ma? Tigalig wa naganahin na nimong bana nimo. Ha? Nakuante ali. Kanang may naibga na ti ali ng laing babae dito sa beer house. Mao ba? Unya, ma? Ay, ang maayo nimong buhaton. Pangarte. Kanang taas nimong buhok paputli na. Badlisi sa ng kilay nimo. Unya, pag sininag mubo kayo, ipabawag ng imong pilok. Pamulbos ug maayo, pulbusin ang naong mo. Unya, ma? Kung mabuhat mo na, sudla dito sa beer house. Dito man na mag-standby ng bana nimo. Unya, paibuga ang bana nimo simulawas. Makahir lagi na nimo. Palaboy ng mga babae sa beer house. Mausab na ko, anak, ma. Natural. Malupig naman ang mubang mga babae diha nga naibog sa imong bana. Musuod ka sa beer house, nga mag-inom-inom sa kagbeer. Unya manabako ka, manigarilyo. Kompleto gyud. Nya kuan na kumpiti sa imong tudlo ang sigarilyo ug nindutag pagkumpet ha. Nya pinasiksi, pinakuan gyud, binanindot ang paggunit sa sigarilyo, punabulhot. Kasabot ka. Oo, ma. Pues nala, mo na ibuhata. Ay, so, mamatay lagi nas kaibog ng bana nimo. Buhata dayo na. Og sudla ang beer house karong gabi. Kasabot ka ba, Marina? Kibuhat day nako ang tanan, nagpa-sexy dayon ko, og sinikir ang nag-makeup nako. Mura na kog bulak sa patayng linaw. Sa laktoy, nausab na gyud ang akong panagway. Di na ko si Marina. Og didto dayon ko sa beer house na ng pagkagabi kay ako laging panid-an ang akong bana. Og sa dito na ko sa beer house, inom-inom ko sa kabutilyang beer na nabako kong sigarilyo nga gikimpitan ako sa kuntudlo. Mura na kog si Madonna the Insect Killer. Og diha ang akong bana misud na sa beer house. Hi, everybody! Hi, young girls! Karon ka. Nan ako! Sada na nako ang buhay. Ang inyong ipabot, na si Marina si ko. Hercules. Karon ka. Ito ana, miling ko na. Hello! Ulo na ko. Datong ko na ni usa ka botilyang beer. Ah! Karon ka. Miss Beautiful! Bear pa, yung malamig. Hi, hello. Uy, turagsoy! Dili ko taragsoy, linagpang ko. Psst. Dai, bear pa diri sa kulamisa. Hello, guwapo. Macho dinero, hi. Uy. Nangita ka ba kay ka-table nga babae, ha? Yes, nangita ko. Pwes, ano lang pangita? Niya naman ko. Ako na lang. Libre man ko, guwapo. Ayaw lang ka. Ano man? Parehas kag naong kong asawa. Bono! Bono! Naman mapatay na kaliruya ka! Ako na! Mapatay na ka! Grabe! Mao kini karon ang tumang kahasol na akong gibati. Gipula na ka nako ning bana nako. Sa may angay na kong buhaton nga magkabig ko pagbalik ang kaibog sa kong bana dili nako. Haskang grabihag yun. Kadto pa mahitabo nga grabe ang insulto nga akong nadawat. Naglisod ko ginhawa. Uy, unsa may angay na kong buhaton? Unsa man og kamoy pasultihon? Marina. Hi, hello! Kamusta? Merry Christmas! Ay, Bam. Good morning, Bam. Oy. Damgo ko. Nagdamgo kang bong o karisa. Kumusta si Father Benji diha sa Liluan, Father Arthur, ang ano Oo. sa mga kaparin niya sila masawa. Hindi mo mga preskuhan.
Ang gift ni mo, ready na. Ready na, Alam board. mo niya, ha? Ang iyang mga kinugos, board, andam na daan. O, kumusta sa ni Father Joshua Cadorna diya sa Butuan City? Kumusta ka diya sa mayang payon? Di lang ko mutubag. Oh. O di, Cap Jude Ramos, former kapitan sa Kiyot sa iyang Foliar Fertilizer Board nga. Kusukay sa Mindanao. karon. Sige. O sa tanang managamitan sa ato ang waylain nga parhapla sa atong panuhot, pamaol, sakit sa tiyan, og tambal sa mga kagid-kagid, kuto, o guban pa din ha, ang Panyawan Linen Oil. Kana. Karo pa di. Kang lamo. Karo pa di ko. Tikang kang alamok. Karo pa di ko. Ano presay? Teban Goliath Mambena. Ang celebrity ko si Beauty Soap. Correct. O ingon man ako pasalamatan na nagamitan og nagpalitan sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic na. Okay. O di dodong pintado nga nakakaroon sa Bohol Board. Nga maoitig contact na mo din ha sa mga shows din ha. Salamat kayo. Sige. Si Marina ato Cinder. Marina. Kini mo ko iyang bana, murag ikuan na sa kanang taken for granted lang ko siya. Na pagkasawa niya, mag-isgot lang kagapon. O niya, ang iyang bana, sige nagatog beer house. O ginan sa inahan. Ginan siya sa inahan, kini si Marina nga, palaboy ng mga babae, di pagarti, pasiksi. O niya, kanang putol sa buhok, itibol na ditong bana ni mo, hagda na dito. Aron makuha na, maibog na ni mo. Dito na siya, yung banag, ganun nagbiri, ang gidool. Awan na siya, kailangan na kailang yung bana niya. Sa ako lang itibol, sir, sa adi ko na mo dayo, plus kagnahos kong asawa. Mo nang katuma sa kadawat o insulto. Kinagabihan, insulto. Paitas ah. Sakit-sakit ginabor. Di mo dala, Board. Ha? My Di mo God. dala, oy. Nya sa reaction pa yun ha? Di ko ni mo dahil kay pare kag nang sa kong asawa. Natagak sa bangko. Luya. Aba, ug ako ano kulang taon tagawin. Ano yung bana ka na? Sampalin mo. Kuha sa yung bana ba? Ay, kung hiligip Kung po dahil ka. mga yun, sampalin mo. Hiligip po sa kalingaw. Kitang mga menu na mga bana, dili na ka maghilig o mga kahilayan mga kalingaw. Ay, mo man sultan nga mao magunay mahitabo sa mga tao. Ana mo gina. Ana na siya, pag minyon lang ng nursing town, wag ni siya yung mga kuha. Karon. Huwag rin siya. Pero karon wa na mo reg nakabuhi istorel. Napupo og mga guwang-guwang. Bawa sa sangkuhan Murag nakabuhi sa turil. Oh, kay kani adto. Ha? Ka, 23 o 26, puro ba yan? Patay! Nya ka na kwintahan tanan. Kasi tingnan na yung bana ban. Si Leroy. Kasi ang Cinder si Marina. ang asawa. Marina, sa- Marina. Kanang na Na may kanta sa una, Borno, Marina. Itong Marina, Marina, Marina. Waoy, harina to, harina. Di, babaeng maanyag postura. Kuan, Kilay kinis-kisan, batiis, istakingan, ngabil pinintalan. Kay mo. Okay, doon Saan ba na diya? English. Doon na English. Mary, Mary Lou. Kantaw na nakapay pa ko. Sige, bam. Saman, bam. Ang ako ikatambag nimo. Marina. Inday, oo. Kanang imong bana, maugod iyang sakit nga mahilig yapon siya lingaw-lingaw. Hilig yapon siya mga kahilayan nga minyo na hala pa sa gahi. At timan na lamang ng imong mga bata, at timan na imong panimalay. Pasagday siya, mauli siya dili. Magtrabaho imo. Correct. Trabaho kong imo, pasagdahin na siya. Kay magkonsumisyon ka lang, nasikag sunod-sunod. Pero pag asultihi, kung di ko bada, bahala siya. Bahala siya. Ibutang mo diri suwat ban, hatag ba siya kwarta sa iyang pamilya? Sa Mura iyang mo hatag yun na, bam. Kay mugasto yun na, babay. Kaya di mo kakatibol mo babae, di ka mugasto. Dili ba sa iyang asawa, basibo sa Ang Matag Matag. yung galing. Matag yun. Matag tingali. Yan Pero, matatundanan. Sagdahin lang na siya. ganahan gyud siya at beer house. Kay sa amo ko, doon na maingon ana, maingon na mag-istorya ang mga asawa. Nandun ko sila magkita akong inahan o itong ubang mga silingan na mo mga puro mga asawa, ano, mangguna. Ingon ay, mao gini mga bana, saka kanaog. Mao gini sila, saka kanaog. Kuri ka dyan. Undang ko eh. Magsakit ka na og ang ilong mo orgaton. Magtuwad. Pasagdahin na lang na siya. Ngayon, Bitaw. pagkati, gagitagaan ka Correct. magkapalit Oh. ng bugas. Ka, magpapalit kompleto, og basta sudan. kompleto ang Oo. intrigar ni mo. Pasagdahin na Okay siya. ra. Makonsume ka lang. Pasagdahin kay tinuod na. total unya og magluya na siya, mapuyo mas bahay. Pero ayaw pagpasagad nimo pangartisan, maligo ka, pahumot ka, man lipstick ka. Oh, para mahiba ko ang kuan siya Kailan ko ba. ba yung naong? Dili Oh, ayaw gusto. Ayaw, Ayaw iparituki nga mag-collagen, ayaw. Collagen, ayaw. Kay May sultan sagra ba na maduga niya. Lain. Mao ka, mao.
Ang akong Mga ugo. ang akong imagine ani Ate Pres kanang ambot nga pasabot masiguran si mo hatag wala si mo tuman si mga obligasyon isip bana. Wala lang sa mga buhaton sa magtiayon. Kisay wa na mag... Si maong sa, Ang babay? bana ba ang bana? Ha? Kagding ng bana. Di ang bana ba? Wa na Wa na mag... maminaw na to. Ang asawa mo yung naminaw. Kaya Mulagi ba? mahal, ha? Mulagi ang asawa tingali in taon basig na bala ka kay basig wa na katuman sa obligasyon. Ay, dili katuman. Kani ang Kay tuwa kuan na sa gyud niya uban. to. Haon Oh. gali Ate Pres. Dili, ang Asawa, problema asawa, sa iyang asawa nga ka naman to bear house. Oh, pero ang pasandahin ang siya niya ang kunsa gani kanang bantay lang nga dili ka matakla sakit kay basig masakit niya na. pasagdi lang na pero dili pag sultihan lang na bantay masakit ka ha. Ang kana. Nya kuan na. Ay, oh. Sampalin mo. Sampalin mo. Ay, humihingi ng pera. Kaya, sampalin Sampalin mo. mo. Papareha niya. Patahin mo. Pareha niya amigong gulat pag kuan dadag Oo. po ng helmet. Sige. Ano lang, Mar, no? Ya, salamat, ha. Mong pagpadangat itong tulumanon. Kunay ko ang puzzle tiho.